and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kung dili na magkita mahinugduman sa imong amahan, at least, makita o maduultan niya kanunay. Kana lang kontento na ko. Di na ko gusto ipamukos ang akong kaugalingon. Gusto ko nga, kung mailhan mo ko niya, kana tungod kay nahinugdugin siya na ako sa iyang mga saad. O dili tungod kay kipukus ko siya nga mahinugduman ta. Ay! Papin, Ha? matod ko. Sakay na, ni Sabidra. Ha? Kuan, sir. I don't have all the time to wait for you, Miss Sabidra. Busa, dali na, sakay na. Nagkamugna na kitang traffic. Oh. Kuba na ako. Ha? Abi ko, ugma pa ko magsugod ang trabaho ni mo, sir. Did I say nga matrabaho ka na? Mingon ako nga uban ka na ako. Okay, sir. Di ka mangutanan kung asa taga na doon. Kinahanglan pa ba mamutan ako? Depende. Misali ko ni mo, Chick. Sir, misali ko ni mo. Good. Gikinahanglan taga na. For you, will be my secretary. We need trust and confidence sa usap-usahan. Grabe akong salig ni mo. Mamagaling ni burot ko. May gisulti ka ba, Miss Sabidra? Wa, sir. I thought you were mumbling. Wa si Larry sa iyong opisina. Matod pa siyang sekretarya nga dali kining milakaw. Dili pa lang yun tukay. Asa man siya? May meeting ka siya? Nga nawa man siya manawag na ako. I should have called. Aron masayod siya nga moanhi ko. But I was about to surprise him. Gidadaan ko siya ni ining iyang paborito nga cake and coffee. Ay, sige na lang. Unya ako na lang kiniihatag niya. Nakasiguro ko nga iya kung kuhaon niya sa opisina. This cake could wait. Og mag-order na lang sab ko og laing kape. Or better, sabay na lang ni namo sawan. Sir, nganong ni amang ko ni mo dad adini sa restaurant? I'm hungry. Sir, kuan, Don't worry. It's free. Basta sige na. Pagpili na gusto mong kanon. Hey. sir, Dili na libro nga imo ra pakliyo ng pages. Look the menu and choose. kuan, sir, kunan sa imo, kana lang sa bang ako. Magkape na ko. Magkape na lang sab ko. Really? Pero nakasiguro ko nga dili kay magkape ka lang kay matod mo gigutom ka. You're smart. Telecom. You're plugging. No, sir. I'm being smart. I like you. You... Ano ta, sir? I like your wit. Abi ko ga. Abi mo kung siya. Wa, sir. Gutom na. Di agad din magpuyo. Nadia sa sudlunon dapit, sir. Okay, wait. Oh. Kiablihan niyang puntahan sa sakinan para ako. Okay, kanaog na. Not unless kung gusto kang asahan pati ka. Jason, May mo bang mangutan na? uwan sa kana, sir. No. Just call me Larry kung kita lang doha, okay? Ha? Kinsa si Jason. Ano nga bang kanunay ko di mong tawgon ni anang maong pangan?
Mao ka na ang pangan nga. Imong gitawag na ko na itong unang higayon nga nagkita ta. Di na kinahanglan nga masayad ka kung si kinsa siya. Wa ka makailan niya. Nasaipan ko ni mo sa mga tao. Do I really look like him or kitsansingan lang ko ni mo na itong higayon na? Unsa? Ha, hala ha. Gwapo ka, sir. Pero dili ka ka-chancing-chancing, no? So, dili ko attracted. Dili. So, di ka matrak na ko. Dili. Not a chance. Ha? Naganga ka. So, posibleng matrak ka na ko. Dili. Trabaho lang ang tuyo ko. Alang sa umaabot kong sa among ugma. Good. Because I don't allow my secretary to fall in love with me. Unsa? If you do, I'll fire you. Unsa? Lah, kinsa man na? Garaag wala sa kinanagod. Na may parking diha. Bida. Chuy rab kay purmang nagduko. May abli ang pultans tubangan. Ah, na. May gawas na ang sakay sa tubangan ay. Oh. Si Dililim lagi anak ko. Bida. Nangaplay ra. Nya naka-auto na pag-uli. Ra. Gisira na sa lalaki ang sakyan nga. Nindot kay eh. Unya ka lang. Suyakan ti kang sakinana ka. Na. Nalang sila paingon din. Oh. Pita. Ra. Kailam ka ng kuyog niya. Nagkita na sila. Si Jason man na. Hala. Anong nakitaan sa niya? Kamaayo binibayahan ng mangitas na wa. Ako eh. Nga mo siya mamatay atong ako siyang gihapak sang kugo. O gipaanod siya kay sa bangka. Kamay ko biya eh. Nag-Amerikana pa. Tuoting siya gwapo siya eh. Mas gwapo pag ako niya. Nanas ka paingon din eh. Sigurado ka nga mo adto ka sa kong gipuy-an? Diyan ako, dili ba? So, sigurado ko. Squatter ning dapit ha. Wa ka maanad nga mo yatak og dapit kasama ini. There's always a first time. Bahala ka. Ay! What's up? Gigakos ko nimo. You're about to fall. Salamat, You're welcome. sir. Larry, Larry. Oh, buhiin ako. Nagakos ka pa na ako. huh? Sorry. Hey, why are you smiling? Bawal? Actually, no. Mas musamot ka kagwapag kung mapahiyom ka. Muapil pagpahiyom ang imong mga mata. It's your asset. Mao ba? Mausap ka na gisulti nimo sa una. Nako? Ni Jason. Ahem. Kainit sa panahon, oy. Nagakos mong gyapon mo. Sington mo na. Batig naong. Oh. Kami ba'y imong gistoryan? Ikaw, God. Kay gatubang mo ko nimo. Batig naong. Bintot. Bintot unsa ba? Mauwaw ta sa atong bisita. Bisita pa yung tawhana. Bida. Naka-Amerikana ni siya ron, pero malang yapon. Magwang gamay ang iyang porma sa una. Nga, magkalsunod sila gisiun. Nya karon ka-Amerikana. Pero bati ang yapon sa ginaong. Mas gwapo yapon ko niya. Really? Really si mong mata. Ang mata ni mo, really. Karo, anak. Ha! Nakabalik lang kag syudad. Nahap na ka. Bintot, husto na. Oh, nga lang ikaw ba may mo ng batig naong din ha? Gusto kang bunogon tika para sa una? Ha? Batig naong nga Jason?
O siya magitawag na ako? Batik naong nga, Jason! Gusto kang kusbon pag ginako? Jason! Batik naong! Nya, balihon sa nako! Batik naong nga, Jason! Saman. Nya, sama ka. Jason? Sir Larry, Nya, sama ka. Managsamag mong pangan nga gitawag na ako. Jason, buti pasabot nga. Nakaila mo na ako? Kaila kayo! Batik naong nga, Jason! Jason? Ako si Jason? O sa ako relasyon ni mo, Lily? Sir, Tell me, do I know you? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!